Sa atong episode karon sa Weekend Review, ang National Housing Authority nagpahigayon og cash distribution isip emergency housing assistance alang sa mga giila nga totally damaged nga mga lugar nga naapektuhan sa bagyong Odette nga nahitabo niadtong Disyembre 16, 2021. Ang cash distribution gipahigayon sa Tejero Covered Court niadtong Pebrero 21, 2024. Ang inisyal nga hugna sa programa naglangkob sa usa ka oryentasyon nga naghatag og kinatibuk-ang detalye bahin sa programa sa pagpangapod-apod nga gitambungan sa mga barangay kapitan ug mga barangay sekretary nikabat sa 283 ka mga benepisyaryo gikan sa 28 ka barangay sa Hagna nga nakadawat og tag 10,000 pesos. Atol sa programa, si Municipal Administrator Teresa Gina Ranan nagpasalamat sa ngalan ni Mayor Joseph Ranyola ngadto sa NHA sa ilang pagtabang sa tanang biktima sa kalamidad, partikular na sa lungsod sa Hagna. Sa natad sa agrikultura, niadtong Pebrero 21, 2024, ang Cambugason Livestock Racers Association ug Canipol Tubod Monte Livestock Racers Association nakigtagbo ni Mayor Joseph Ranyola sa buhatan sa mayor aron pagtaho sa update sa livelihood project sa matag asosasyon. Kahinumduman nga nadawat sa Cambugason Association ang tabang gikan sa LGU Hagna niadtong bulan sa Enero ang 122 ka mga native chickens, feeds, vitamins, incubator, generator, hatcher ug mga nets. Sa laing bahin nadawat usab sa Cantumon Association niadtong buwan sa Nobyembre 2023 ang 67 ka mga native chicken, feeds, vitamins and incubator, generator, hatcher ug mga nets. Dugang paniana karong tuigan nadawat usab nila ang duha ka dairy cattle nga buntis na daan. Dako ang paglantaw ni Mayor Joseph Ranyola sa duha ka asosasyon nga mulambo kini ug gipasabot usab sila sa ihang panglantaw sa integrated farming para dili lamang hayop kundi sa mga tanom usab sama sa horticultural crops. Sa natad sa pagprotektar sa kalikupan, ang munisipyo sa Hagna nahimong host sa usa ka mahinungdanong panagtapok sa Protected Area Development and Management Board kon PAMB niadtong Pebrero 22, 2024 nga nagtigom didto sa Captain Goyo Hall Municipal Building. Ang maong tigom nga gipangunahan ni Mayor Joseph Ranyola nakita ang aktibong partisipasyon sa mga miyembro sa board nga nagrepresentar sa naglain-laing entidad sa gobyerno. Lakip na ang DNR, NGCP ug mga opisyales sa barangay nagikan sa LGU Duero ug sa lungsod sa Hagna. Ang agenda sa meeting naglangkob sa pipila ka mga mahinungdanon nga hisgutanan sama sa Comprehensive Development and Management Plan kon CDMP, ang pag-abli sa usa ka gisugyot nga commercial nga tinukod alang sa commercial nga katuyuan sulod sa Lunoy, Hagna. Usa ka taho sa illegal nga pagpumutol sa kahoy sa mahogany tree ug lumad nga mga kahoy didto sa Mayana. Usa ka presentasyon sa proyekto nga naglatid sa pagsugyot sa proyekto sa turismo didto sa LGU Duero ug ang mga update gikan sa technical working committees. Si Mayor Ranyola nga nagsilbing isip presiding officer mihatag og ginbugaton sa hugot nga pagdili sa illegal nga pagputol sa kahoy sa Barangay Mayana sa pagkutlo sa niaging mga insidente nga nagkinahanglan og dugang nga pagbantay ug pagsunod sa mga lakang sa pagkonserba sa kinaiyahan. Kabahin usab sa komprehensibong plano sa kalambuan, ang munisipyo sa Hagna nag-organisa og pre-consultative meeting ngadtong Pebrero 23, 2024 sa Goyo Hall Municipal Building. Aron isgutan ang pagpalambo sa mga importanteng dokumento nga mao ang Comprehensive Land Use Plan, Comprehensive Development Plan ug Forest Land Use Plan. Ang maong panagtigom naghiusa sa mga department heads ug publication consultant gikan sa Manila nga sila ni Professor Felipe Salvosa, Arnold Santos ug Gemna Estradon. Kini nga mga konsultasyon motabang sa LGU Hagna sa pagkonsolida ug pagtuman sa tanang kinahanglanon alang ni ining maong importanteng mga dokumento. Kini nga panagtapok nagsilbi nga sukaranan nga lakang padulong sa pagkatapos sa mga
may nungdanong dokumento alang sa lokal nga pangagamhanan sa hagna. Si Mayor Anyola mihimo sa inisyatiba aron masiguro ang panagtigom sa gikinahanglan nga datos alang sa malampuson nga pagkumpleto ni ining maong mga plano. Sa katapusan, niadtong adlong Domingo, si Bohol Governor Erico Aris Umentado ning pahigayon sa iyahang unang out of the town nga programa nga ginganlan og takna sa gobernador. Usa ka talk show nga gisibya sa Facebook diin kini ang ika-29 nga episode ug kini usab unang out of town nga gihimo sa maong programa. Dakong garbo usab sa lungsod ubos sa pagdumala ni Mayor Joseph Raniola nga sa maong episode dinhi gipahigayon sa lungsod sa Hagna. Espesyal nga edisyon 29 nga higala para sa takna sa gobernador. Honestly speaking, no, sa may buto ang istorya na mo resign siya. December 2023, na-worried na ko. Tungod kay na-worried ko tungod kay kung mo resign siya 47 towns and then si Mayor kita ko sa yang achievements, sa yang effort makuan mabalik og 40 city ang akong problema. So at least na magpabilin siya, at least kibaw ko can stand alone ang lungsod sa Hagna. Sa pagkatinood lang, dako kana namo yung garbo o dako nga na namong pasalamat kay dili lang naman sa Hagna, kundi mga silingan nga mga kalungsuran no nga dinhi abot sa among lungsod mo to nga immediately basta si Governor niya sa Hagna wa na may pasulti-sulti tanan mo atiman sa tanang mga butang nga pwede na mong mabuhat kay nagtuog yun mi sa iyang liderato o kanang iyang mga paningkamot nga iya po mag-feel po niya nga dili tanan nga sige na naghagyo kundi naa di po mo hatag og kusog lagi bilib ko kusog para niya Ang kind of leadership ni Mayor dali ra kayo sa makasabot when siya mo come in na tabang kung kinahanglanon og tabang. So mo na believe ko ni Mayor. Daghang kay salamat Bob. Thank you, Malipayon gyud mi Thank you, nanidawat Mayor. ninyo Vice. karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat ug mayong adlaw kanatong tanan.